Karon mga dinalim silang balay na mo nilang balay oh. Karon ang photo sa Lidson. Tara, nada sila sa pabuyan dahil sa kulungan kung may tispan sila nagluto. Kol! Oh, dugay ko loy. Ay, ha? Barato mo ito, tag 9. Diri ah. Lagi, dapat ngaron ta tag mahal mo ta kay Mayo June. Nabot na punta nag 11.50 dito ah. Oo. O anak dayon, no klase di na ko ban kay di na sa maruya. Ay dako naman dai bay maplag yung kilo ni Kol. Ha? Buti mo 80? Taro lumur ba na? Ha? 90? Buhi pa ba? Pila ni kabulan Kol? Wa ba di 4?